maadjong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, gikan ako merkado Alicia. Kaming duas bingbing kay nagpauban kong bingbing kay nang natay bodyguard ba bitaw. Pauban akong bingbing kay ruma lingaw-lingaw pisag sakay-sakay. Gikan ko nagkuas kuha nila nanay authorization sa ilahang senior citizen. Nagpa Xerox. Darag original nay. Original sa kuan ba? Sana kayo iyan. Katong ipasirok nga, ipare-xerox nga authorization. Ano na, ay, nilabot. Kuha ni kakape. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di-8 raman na ho, nay. Paulian naman ni datong uban. Okay, sa barangay wa man sila kung sila zero. Sa authorization raman eh. Wa ilabot lang yung ID. Dahil complete. Walo ratanan nang ipasiro. Walo unong nilabahin. Darag imo katatay back to back, di pa back to back na. Back to back. Tulo makakatatay. Tulo sa ID. unong. Ja is Diyan na ka lang ito. dua, tulo. O darag pa no. Misnak mo ka mo. Yes, ano ba ang sinabi ko? Upat, lima, unom pa mo. Darag ito ID ka. Pero ang ilapod na. Ilapod. Ni. Dara, ikot nasa na misa. Dara, magkap ng ID dito. Darag original. Ay, nagkulang ni Babeng nga mataka mas ID. Darag ID darag yung magsud. Yan, nagpalit ko po ang liksi katong inatang yung mga juri. Vitamins. Suwabol na ang ipalit guys. Ay, kung tatiri tayo. Uy, sus, ginoo ko musipon pangon sa dato kang. Mahirapan sa kay murag. Mahirapan tayo sa kalisod. Suwabol. Mama Ale, where are you? Hindi, ang silik-siga po sapon kay pag-uli. Naghilak man kay kagang gipang palit nga pagang kay pink man dyan mo kakaibaw nga black man day dapat silang scouting. Kaya gapon pa man po kung nakabas, gabi pa man po kung nakabas sa chat nga ang kinahanglan itali silang buhok color black man nagkaroon pa ko nagpalit og black unsa pa man pag ilang scouting alas 3 unsa nagpalit po kog lotion ni sa bibi ngayon mo dyan paggamit Lexi og lotion unsa kare mo na importante vitamins nga with zinc Xylin Plus chewable. Lain ang kuan. Tutunlan. Naabog siguro ni. Karahat ng tutunlan. 30 kabuk ang gipalit na pamampidaan dito. Mubalik pa mis nanay Ros. Bariyo ko kay hatod ning ilahang senior citizen kay mag-release kuno sila rong Martes dagi andam na nanay daan. Ang ginas na diha ra makasbay ako ray lihok daring mga sirukonon karon di na nanay mahago. Hindi ko sa mga papel-papel nila ba kay man importante kay asita tayo di naman makakuan man kailangan na dyan authorization. Nandiyan ka ilang mga ID kay every 3 months na sila makakuha sa ilang senior citizen. Excuse me, sipon ko. Nandiyan, kuan guys, balik ko na guys, nandiyan hapon ako ang reverse operasyon dyan. Tabang pumigampo nga ang tama kuan lagi dyan operasyon. Ginoon na dyan, bahala dyan. Ang sama ni pag-abri ha. Gahi man. Wala na ang kuan. Wala na ang laos kay laharat ang titunlan. Hindi ka nang makakuan kong abog ba. Mapitang magsikog mas o mag-drive. Nga, di po kagkwantas init kaya agang mata magsakit. Magsipog kong kao. Pukoy ilit gapon pa na yung kawan. Kaya na-birthday man ko gabi ang lami halagis. Kuan guys, grabe na. Kaan ko glitson baboy. Birthday mo ko gabi. Ginbite ko kay birthday sa anak ko. I love you. Malagay to kanidit sa pugko kay kuan. Lain lagi kahang paminaw po. Bawag si mo kanina.
Kay katuang gipalit kay kuan man to sa to ha. Lain man to blue, di man to with zinc. Zinc niya, kagungit na. Ora di ay ag sidlanan ka. Na. Tukag pa ndabing. Mara siya, sidlanan raman. Sa may day English ug hilak. Na kay ba man day kag sa English ug hilak, kay ba man dis alana sa English ug hilak. Karay. Dagtos ang anaken. Pohon kalos Ginoo sud tuig. Wa di ati bingbing dito sa taas. Awate bingbing. Bota na ati upaw kanus. Eh, harabas nanay, anay snack pa din sila sa tatay, tapos gawas ng api. Kaya manguan para sila kadalas cheese. Mag-snacks. Hindi ko man nila ang balik na tuskuan, kaya naipirmahan si nanay at tus. Sa nang presidente nila sa senior citizen. Eh ngayon, mas nanay, grabe ko nang ngalimog ko nang nilabahan ng humuta. Ha? Kaya magod ko, magdawni ko bas mga ang nilabahan. Maglabak ko. Buhay daw ni Wapod. Kay. Atay pa din, tes. Di na, bawal na. Bawal na, day. Kay, magkasagot-sagot, siyang kadagot, magsusuwat ka. Dara, gipapalit sa imong mama, oh. Tawas, hindi, taman naman magpaka. Majabuha. Hindi pa gamit ko kay Bob. Tawas. Wag na. Ajaw na. Ajaw na, marabag others. Ano na importanteng tawas, kaya rin dito hindi mo doon natin di Japan. Panalipdan ang mga kabahuan. O pake. Dahil no, yan ano. Wara-wara po yan. Ha? Gamay ra imong baho? Mauka. Gamay ra kuno kabingbing baho si jahang kilikilay. Sige. Pagka-grade-fed lo, kalabang ko lang ngalimog good. Yucks. Di pa magudot to ka manawas. Tama dyan lagi ko. Di tama na rapad, grade 5. Maligo ka, magligo, bit ka nga dyan mo. Bawa po na nga ban guys, ang sa sekreto na Diyos guys, kanang di makamuhugon sa para di manimahog ilot. Bita nga, nagdilan ko. Og ninanay pa zoom ko no. Di ay. Ilo din nga, ay zoom mo si matug pamaak. Nagawag. Apalagi day, ampo kata, kaya hindi nag-operasyon, hindi nag-operahan. Nag-opera din na tayo sa? Puhon, kaluwas Ginoo, muli na. Madto na miss nanay, kay mag-scouting na mas leksyon siya. Ha? Bawahan ni ratong buwan na. Ready na kuno siya. Bantay bito nagdi ka mao. Unsa? Ibaw ka be, practice ra kita nanay. Kusga mo ni ay. Lay kusga kay. Kadungog din na dani. Isa na kadungog. Dis nanay kadungog. Kusga. Tingnan na. Dili ka mawa sa pilang dali pa bang pamilya ra dali na. Mawa na di pinahan di ka mo ang dengan ng tao. Adyan gasa na di mo lang yun eh. Yan na. 1 2 3. Dali na. Mora manggihapon kay madungog ka na dagtos kuan. Dali na juga mo kay pagdali na. Sayag ka gwapa, wow. Na. Ayos na nila pa dinggon. Kinanang Girl Scout, antik. Scout bawo dali na. Sige na. Sige na. 1 2 3. Isa na dali. Why ice cream dude may tabo. Dali na parang manay ta. Sige na. Oh, isa ra.
Sampol ragali ni nanay. Ay na, arong mawag ka-stress ni nanay. Dali. Okay. Dan na, ala kayo matanos nanay. Sige na. Lap ko kang nanay, ge. Kus ka, imong tingog. Mauwaw mo na. Conclusion sa ka. Sapat agri scout. Ulami sapot-sapot kay makawas imong kagwapa. Gwapa di. Kuno na, gwapa kuno na, maliwa. Mami. Uplosion before kamu agos iswilahan. Ikaw malagi. Siyempre, isip po. Hindi dia magtubong nila makando na rin, anak. Magkukama ko. Ano magtubong? Kaya na, basta kayo na ito. Eyes forward! 1! Oh, very good na ang boy o ang junior. Betanaw na ito minsan. Ang mga star, nagkapulipi pa. Oh, ang mga star. Then, 1. Basta 1 gani, arms forward. Be, kanana, ana o, ana o. Baba ito, dito, sipog ito, doy. Oh, di na. Oh. Yan, para mo kong 2, mo down dahil ang kamot. Okay. 1. 2. Okay. Ayaw pa tinguga. Hoy, tinugay ng pagbaba. Okay, again. 1. Anan o sa linya sa star. Oh, yapod ang star, baby. Oy. May tarang linya sa likod. Lamir, ba kayo sila costume? Oh, ilhan din kayo. Silang ulo nga. Isa na sa inyong ulo mga star. Yes, nag-represent tayo na sa inyong pagka-star scout. Okay? Okay, 2. O, nagitingog, no? O, ang mga buhay-pod. Muraman o wa master, murag na straight o wa. Betaw na to ang boy. Di, mutuyok lang ta sa barangay hall, ma'am check, ikaw may mag-una. Asa ta magagi? Dito or diri na? Diri tagi? Simbahan, dito tayo simbahan. Okay. So, anak ta dito. Sulod ka diri. Sige, paminaw sa kay para makakuan ta tanan. Makasabot ba? Ang atong flow sa parade, mauni. Sagdi lang to, wa pa niabot ang mga leader kay magparade pa mampod, makaabot pa to sila. Ang una sa parade, ang Kid Scout niya. Musunod to, 2 lines ra ta ha, 2 lines. Ayaw bugto ang linya. Musunod ang Twinkler. Topong mo ni ka ng Kubi. Okay, hinay. Hinay mo boy, sabi.
na ni ba?